Hello po mga kailaw, kumusta and welcome na naman dito po sa ating munting channel. Kung bago ka pa, huwag mo sanang kalimutang mag-subscribe and i-hit mo na ang notification bell icon upang ma-notify ka sa bago pa nating mga video uploads. Kung makadungog mo nining mensahe, inaot magpadayon mo. Amen? Kaya magpadayon, maluwas, ug mabulahan sa ilahang mga kinabuhi. Medyo, sa pagbasa pa lang nato sa pulong sa Dios, medyo lisod na paminaw. Samot na katuning aplikahon, medyo naagyoy kalisod nga ato sa gubangon mga kigsunan. Pero, kung dili po nato nito manon, mas mulisod ang atong kinabuhi tungod kay ang Dios mamimulihok aron kita magakalisod. Pero kung atong tumanon ang iyang pagdisiplina sa itong kinabuhi, siya gyapon mulihok aron kita mabulahan o mapanalanginan padayo. Amen? So anda batas pagdawat sa mensahe sa Ginoo nga iyang padangat kanato karon. Amen. So ani ang mensahe sa Dios. Diya sa verse 7 sa Giyo, ingon nga kita mapinadayunon sa itong pag-alagad kaniya mga kinigingon. Wala ba ka mo makakita nganong nahitabo kini? Diba? Wala ba ninyo makita ang mga paghitabo sa inyong kinabuhi karon? Wala ba ninyo masayaring nganong nahitabo kanang mga paghitabo diha kaninyo? Wala ko masayod, ang Dios nasayod. O ikaw nasayod sa paghitabo sa inyong kinabuhi, unsay mga bidangat diha kanimo. Muna nangutana ang pulong sa Dios. Wala ba nimo kini makita? Wala ba nimo kini hikap lagi diha sa imong kinabuhi karon? Matod pa sa verse 8. Giingon, tungas kamo sa kabungturan o pagkuha kamo kahoy nga itukod pag-usab sa akong templo aron ako malipay o ipakita ko kaninyo ang akong himaya. So, way problema sa nagtuman. Way problema sa nagpakabana sa templo sa Dios. Kay sila nakadawat na sa himaya o panalangin nga nagpadayon di silang kinabuhi karon. Apan kadtong wala magabuhat o wala magapagabana niining templo sa Dios. So, way lain na templo nga gingon sa Dios, kining tigumanan, kining atong gisimbahan karon. Nakita ba ninyo ang sitwasyon? Kaya ako nakakita ako sa sitwasyon sa tuwang tigumanan. Nga din adun nagyoy mga murag gituyo ra po ni sa atong buhi nga Dios. Nga adun nagyoy mga problema nga mudangat sa ato ang tigumanan. Now, aron nakita ang tanan adunay pagtan-aw ug magpakabana kita niining tanan. So dili man ang ingon nga tanan walay pagpakabana, daghan man ang nagpakabana, pero doon na po'y wala magpakabana. So kana nagkinahanglan na dili lang sa ako ang host na pastor magpakabana, kundi natong tanan. Amen? Lisod kayo nga arira na ako tanan. Ato man ni tanan. So kitang tanan may magpakabana niya ng mga bahina. Anya, gusto ang Dios nga malipay sa imong kinabuhi. Amen? Gusto ba kang malipay ang Dios diyan nimo? Amen? Amen. So, karon kay malipay gud ang Dios ang igsoon matod pa niya dinhi. Ipakita ko kaninyo ang akong himaya sa to pa lipayon ka sa Dios. Lipayon kaniya. Dili kaniya pag-uul-ulon. Kung himayaon nimo siya, kung pakitaan nimo siya mga buhat nga makapalipay kaniya. Verse 9. Nangandoy kamugdag kong ani. Tanawa, mapiktuhan gid tayo ni mga kaigsunan. Nangandoy kamugdag kong ani, apan jutay ra inyong nakaplagan. Mao gini tinuod. Kitang tanan nangandoy dako nga abot o ani. Abot or ani parehas ra na. Harvest parehas ra na abot. Or gain, ginansya, mao ra na. Ganahan tagdag ko. Apan matod pas pulong sa Dios, jutay ra ang inyong nakaplagan. Sa ito pa, bisag usaon ninyong paningkamot, kapoy na kayo paningkamot, pero gamay ra gihapon ang nadawat nga ginansya.
Matapos diri sa nadala ninyo kini sa inyong balay, giwagtang pagyud sa Ginoo, mo'y pagkalisura. Gamay pang naabot, pag-abot pas balay, nawala. Kaning makapawalas gana. Ginawa? Nga naman na. Nga naman, yun ang pulong sa Diyos. Tungod kay nagpabiling guba ang atong templo. So di na ito tugutan mong igsunan nga magpabiling guba kining ato ang tigumanan. Kaya maipituhan day ka kung doon ay guba ang ato ang tigumanan, perti ni mong hinlo sa imuhang balay, perti ni mo, ay sige, ato sa pasahon dire ha, kay basig makain mo na, sa unis pastor noon. Sige ha. Samtang kamo nagkapuligi sa paghimo sa inyong balay, ang panindot, na ba? Gidesignan pag-ayo yung balay, pating indota mga disenyo, tiles, pagyod ng uban. So grabe kung ang Ginoo ay mulihok mga igsoon. Muna nga kadlukan na to, nga ang Diyos, karabang mulihok nini mga bahina. So, aron nga, dili ta maabot sa punto na hadlukon ta sa Dios pinaagi nining tanan. Magpakabana kita. Ato ang tanawon unsay mga nakita nato nga dapat nato nga hatagan sa pagtagad. Diha sa ministry, diha sa tigumanan, kay magunsa man ang ministry kung wala pa'y tigumanan. So, muna itong tigumanan, buta na to. Natay ministry, dako na ang atong ministry, daghang isimba, daghang mga tao. Kunya nagunob ang tigumanan kay siyempre wala maatiman. Inig ulan, mahurot o ka, siyempre mga yagyag ni tanan kung mga mabangag-bangag na diha tanan ang ato. Di ba? Pagkabangag-bangag na tanan, kaning tanang plywood na nadire, mga hugno ni, mga hudlat ni. Di siyempre, bukas na din na. Di sige na tagsimba, daghan kayo ta. Di, inikulan, kung sa may tabo, mag-ilog mo asa itong walay tulo. Di na dili. Mag-ilog mo, makapamina pa mong tarong sa pulong sa Ginoo. So kinalang kita magtanaw na yan tanan. Amen? Di masayon nga namuhi po yung pulong sa Ginoo diha ka nato. Kung dili ka painamduman kita kung sa obligasyon nato. Kaya diha nakasalalay nato mga panalangin nga ihatag ibubo sa Ginoo. So ang importante nako akong gihunahuna kini gyud atong tigumanan nga mapahinlo gini mga bigsunan kuani kay mahadlok ta nga ang Ginoo ba mulihok na kung dili nato niya tagas pagpakabana. So pareha sa ubang mga Kristiyano nakita ko nga di parting pagkanindotag balay. Durang simbahan nga nasa tapad gihimong parkingan sa ilahang mga sakinan o motor o mga multicab nila. So sa nitabo nila karon naa sila yung mga gipangmulo silang lawas nga dili hamak. Grabe. Tungod kay naa siya sakit nga dili na gyud maayo bisag kinsa pang doktora. Moy mo ka. Bisag pa kanang iyang kwarta tanan, iyahang ipunon sa pagbayad sa ospital kulang ra. Kinala magpagkabana kita kikana silang kung gingon wala ginay pagpagkabana. Ang pastor dito ulan og init pagsigig adto Bible study pasabot nga mosimba moalagad tando pero wala gid tumana. Halos anak na lang diha ang simbas ilang balay. Wa gyud moadtog simbahan sa pagsimba sa Ginoo kay lagi sayang ang kaygayonan. Naapay mga baka. Daghang baka tinuril. Daghang mga tanom. Sayang niya kawato ni kong mga saging dire. Pati magitong dako ang mga saging nila. Sa pilain daghang mga utanon. Mais, basig pahiton. Muna ini tabo.
Dahil karon, digipahit silang Satanas. Una kita mga gigsunan ha. Wala sila pagpakabana. Basig mahitabo po na nato, dili na magpakabana. Amen? Ano kung ingon ninyo, basig sa sunod. Hindi na mo pakita. Grabe naman ang saya. Pero kung tumano ninyo ni, well, bulahan ka. Amen? Kinsa katong mo atras sa diya nga dungog ni minsaya, tinumlo gikas Ginoo. Ingnon biti kadaan anak karon. Ngano mo atras makas obligasyon nimo para sa Ginoo nga panalanginan mo unta ka niana. Tinumlo ka sa Ginoo niana bahina. Kay mao man gingon ni dire busog pa ka sa gingon ang mahitabo nimo kining iyang gingon dire. Dili na mahatag og abot ang langit ug ang yuta. Bisag saan mo paning kamot, wala kay madawat nga makadawat ka gamay ra pero pag-abot sa balay, ingon pagyud dito, dires tong gibasa, kuhaon pagyud sa Ginoo. Ang Ginoo gyud maningamot sa pagkuha. Diba? Grabe ya. Bisag saan ni wag amping, di kini mo na matipigan. Tiging Ginoo nimo kuha. Mawala gyud nimo. Butang na to ha. Pati nimo tipig og kwarta. Kaya lagi usi kayo kay gayunan, kwarta. Punong bangko kwarta. Pagkabot sa panahon may sakit na ka, di kuhas Ginoo. Kay na hospital ka hurot, di kuhas Ginoo. Hindi mo patatong gigamit para sa bulatos Ginoo o sa atigumanan sa Dios nga mapahinlo, mapagwapo. Di ba sa inyo nga pagkapuhan gina itong maayo. Pero at least, makainom din ang mangagay nga muna yung simbahan, muna yung templos Ginoo. Kaya templo gus Ginoo nga murag dili kayo ano yan, sawayon na pos mga nangagay. Saminta nga, di man kayo nung gwapo kayo, pareha ng uban yan ang partiging gwapuhan. At least, safety siya, kana bang dili po ta maalanganin panahon sa pag-ulan, panahon sa kunting init po. Salamat sa Ginoo kay kunting init naro po tay mga siling pandiya. Muna. So kinahanglan day makita nato kining mga sitwasyon na sa tuang tigumanan.